Kaasa to si Sparklian. Duda ko murag naagor to sa Plaza Asa ba? Kay ako tong dadtong tawhana kay murag galuoy ni ko tong tawhana ay murag murag ano kasi ang kinabuhi na murag ako kaysa gipasan ba? May to akong dadon ni Mang Damian kay murag may to manambal si Mang Damian da. Asa ko tawhana ako tong nagtuos plaza ba naro to dito. Daan balik ko dia. Naado sa plaza sa Tatlida. Hakatawa na bagtik kami ng lawas. Lah. Lawas to ano. Ang gawa gabi ko saban tawana pero ako ning adto ni Mang Damian da. Timber si Mang Damian ay magsubad ang problema nang gipasan nga. Sus. Murag siya lagi makasabot ang iyang problema gi atubang ron. Ako ning atuon ni. Ako ning atu Mang Damian. Ang natawahan ako ganyan atuon din murag lain yung problema ning pasan da murag na something tawahan da. Oy Sparkly ay tingog ay kabalo ko din kamo tingog pikar yung lawas yung karon da bilibal din mo dai you're the man. Uy kan emang problema nga merdugay mo kon matikod ang problema da. Nakoy, kon gato di kanimo Damian kay ba ko nga banaag ng pangalanang grabe ginamay di mo tambal bay morasyon. Kan dakon dito kay kabalok ko nga maju kay something sa imong didada sa imong kagulingon da. Lagi. May problema dito sa kontinyo. Sus, nawag tanga akong self-configuration. Oh, self-confidence eh. Actually, kanang mo gini akong problema. Dud, kabangitang ko dud. Nga mausap akong tumauwaw kay ko dud. Gasikog. Imagine nagsikog exercise. Di ko musikit nila kay nasa li pangutan na digit ko katingog kay ngano. Kung tingog lagi taon, babae kayo, mauwaw ko eh. Ako, laki ko tanan. Pero akong tingog. Please dud, tapangin ko dud. I can't get this anymore, dude. Dude, look at me, dude. Pagpiki ko lawas. Naka-triceps, naka-ano na. Sa ko pangitaon sa babae na ko. Pero the worst is, madudahan magkukunti lagod. Tabangi ko, dude. Nga mausap, matambalan na yung problema, dude. Nga akong tingog, dude. Please. Tabangi ko, dude. Hala. Hindi na ito, doon mintras. Wala pa nakadawag sa mong tingog. Tatatata. Ikapoy, nakikik ko ng problema na ko. Sus, nag-ayaw ng porma na ko, pero akong tingog. Sus, di siya fit, yun. Sige na makadawag sa mong tingog. Oo, lagi. Ay, kaya dul sa Mang Damian. Para atong kapit nila, balay ng Mang Damian. Ano tama lagi na ko, di? Para makakuha na ko confident ba? Kabalo ko nga, si Mang Damian ay makasulba na yung problema. Ayaw rin magkabagtik o kamalito na akong lawas. Uy, pero kung tingog, mauwaw kay gusto lang. Ikaw ganang tig-istorya. Ha? Sana patung kapag sikpa na niyo eh. Sama na siya. Pastiga na niya. Lapiya uy. Puro makiglawas oh. Murag Vince Barry uy. Para Mang Damian no? Mang Damian. Ay muto dia Mang Damian. Mana si Mang Damian? Oh. Wala si Mang Damian kana siya. Ngunit may mananambal diri sa wad. Diri sa Balkiran. Lukubon na lagi no? Ay, bakit? Kahalag mo ko sa pero ang spirito mga spirito na grabe yan nyam-nyam mo tawar. Ato ka magtambal kay parang tingog. Si Mang Damian ay makasulbad ah. Ito ko, may tamaan yun akong tingog eh. Mang Damian! Oh! Siya to? Asa mo pa dong? Hari dire? Unsa mo? Hari dire! So, hari! Hey!
May hapon na Mang Damian. Algis diri kay magpatambal yung kauban lagi nga. Taon na ganyan kita na yung problema ni tubang eh. Pero ikaw rin makasulbaan ni Mang Damian. Dahil may Mang Damian na. Sige, dari. May hapon po ninyo, doa. Ay, ay. Ito, palingkuran na sabi. Kari bahala ni Mang Dam. Napura nga matambalan niyo na hatagan mo kasulbaran ng iyang problema. Sige. So, karon dong, kay nanong kadina, nalingko na mga sa kuwang lingkuranan. Ito may problema din ni mo dong. Ito may imong gibulo. Kabas ko, may muglawang. Oo. Kanin, sus, nindat muglawat, ano, Kung na ipangan akong lawas, ngam naman ka diri dong. Patambal ka? Ito may problema ni mo. Tingog dia. Mawala yung problema lang ganyan. Ang ako yung tingog ko eh. Oh, takot ka. Bagtik ko lawas. Pero wag ko self-control. Maukay ko mamdam yan. Ay man sila kong tingog. Ha? Di ko katubang sa mga babae. Tungod sa kong tingog nga babae. Ambot ako kasabot. Mau ni ari ko diri kay patambal sa kong mamdam yan. Ay tambagi sa ko nga maayo ni akong tingog. Kami semua ako kasabot sa palingon. Ganun, gipakataw ko ngayon ni. Bagsik ko pero akong tingog. Dako. Imagine, makatambal ka na mamdam yan. Dahil sa ha, kaya ako sanang i-prepare na akong para tambal sa imuha. Sige mamdam yan, kaya mamdam yan. Sige, buwan pag si Dirt Movies ki mamdam yan. Kakon ka kang i-prepare. Ano ang bitag na uni mo? Ayaw, siglang nga siya. Sama na imuha, bugal-bugal na imuha. Patambal ka, bugal-bugal ka dire. Bugal ka saan na? Sige, itong karesunan. Kaya ako pwede kang daw mamdam yan. Ang ina mo, ginagawa mo! Mo na ni? Buyag-buyag mo na yung mga dong. Sige. Sabi lang ha. Purimos, ginamos, monggos, ang sunan ni mo kanina. Litson pati o gidala di bring house kanina. Alimpos. Ala, orimos na ang tingog niyang babae mahimong lalaki. Orimos ang power sa ginamos. Mapalit sa iyang tingog na babae na mawagtang o mahimo ng lalaki. Pag! Ya! Okay na! Basta may reaction na to. La, tingog! Hello? Good! Hello, mic test. 1, 2, mic test. Hello, 1, 2, 3, mic test. Mamdam yan. The best. Laki na kayo kumamdam yan. Kung tingog mamdam yan. Grabihan mo eh. Very effective. Hello, mic check. 1, 2, 3. Mic check. Hello, mamdam yan. Salamat kay mamdam yan. Sus, kung di patungod mamdam yan. Nako'y confidence ng mamdam yan. Laki na kikog tingog. Barako nagigigop. Mambabae gigop mamdam yan. Paos ko. Karon. Salamat kayo. Sige! Okay kayo ba? Akong hatag ng mga 500,000, yung mga 1 million mamdam yan. Sige, for the sake lang gid nga nasulbad akong problema. Hindi ako problema karon. Imagine, laki na kikog tingog ako. Salamat kayo nga. Laki na kikog tingog mamdam yan. Nya, Na-effective yun. fist bump sa tabi. Salamat kayo mamdam yan. Good. Alis ako. Sige. Salamat. Ya, salamat sa bayad ha. Darna! Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Hala, Ginoo ko. Nasipyat ko kurasyon ganina da. Nabalim rito akong kurasyon da eh. Tuara, nirampa na. My God. Sus, nagsubaan naman inoon itong kurasyon ako eh. Sus ko, Ginoo. Nausap to diyang tingog pero
Nihimbay masag maayo ang yang nilakuan oy kiay magayo ang anak ni Janice. Oh my God! Murag ikigwa!